ka mga sala nga makapatay, deadly sins, capital sins, mga sala nga tinubdan sa tanang sala nga ato nahimo. Unya, halos aning pito ka mga sala, wala gyud kay naay usa ka sala aning pito nga wala gyud kay makuhang kahimuot para sa imong kaugalingon. Atong tagsa-tagsaon. Ang sala sa garbo. At least ang sala sa garbo, mahimuot ka kay feeling man kang sikat ug ikaw ray maayo. Garboso, meaning, ayada, ako na good ni. So malipayon, imong kalag ug jutay. Ikaduha, sala sa pagkadalo. Dalo. Kaning sala sa pagkadalo, at least malipayon ka kay daghan man kag kwartang sige kumkom, puno man ang imo ang drawer o kwarta o puno pud ang imong bangko kay dalo ug ka. So malipayon imong kalag kay naa man kay kwarta. Kaning biga last ay klaro, istoryahon pa ba nato na, no? For a moment, for a short moment, makatagamtam ka sa kalami. Sunod, kaning kasuko. Kaning kasuko, at least ikaw, makapahungaw ka sa nagpuot mong kasing-kasing, unya at least muhungaw tong imong hanghangin sa gawas kay magpangus mo mangkas kasuko. So nalipay ka gamay kay imo mang gipakita. Sunod, kaning pagkadalo og pagkaon, gluten, dalo og pagkaon, katong una hikawan, greed, hikawan, kaning kining siya gitawag og gluttony, dalo og pagkaon. Ay malipay man kaana kay gabutirik man ang imong tiyan sa ilabihan nimo kaon, no? Sunod, kining pagkatapulan og pagkataspukan. Malipay man kaini kay og tapulan ka, magsige man lamang ka og lingkod og silitulutan og tulo TikTok og di ba matulog ra ka kay tapulan god. Di lami kay feeling. Pero ang katapusang sala, capital sin, di gyud ka kita ini kahimuot. Unsa man ni kaning gitawag og suyaan, ang pagkasuya. Manilisod kaayo ning suyaan kay kanang suyaan bisag unsaon nimo hupay-hupay imong kaugalingon suya ra gyud ka, ka lang, no? Nya mo na mahitabo sa mga tawo labi na kung naa kay mga suod sa imong kinabuhi, naa kay mga suod nga imong nakita nga mas successful sila nimo, mas gwapo-gwapo sila nimo, mas arang-arangan ang ilang pagpuyo nimo, mas lami ilang sakyanan, unya ikaw ani ra gyud ka, inigtan-aw nila ka lang. Sakit kinasdugan, makikumpetensya ka, maghimo kag kompetensya aron nga ikaw makalabaw nila. Di mangyod, di mangyod ka kalabaw. Unya ra ba gyud ang kasagaran nimong suyaan ang imong mga suod. Kabantay mo? Ug wa mo kabantay-bantay. Ang mga suod nimo kaayo nga feel ra kay nimong cool ka lang, pero sa luyo imong gisigig libak, imong gisibig hilabot, kay ngano man dili ka makatan-aw sa pagdawat nga ikaw wag yung kakatupong niya, ka lang. Alright? Nganong gahisgot man ko ani?
Tungod kay kining pagkasuyaan, mauni ang attitude natong mga katawhan nga bisag unsay buhaton sa imong mga amigo, bisag unsay maayong ipakitang pulong o maayong ipakitang buhat o mga maayong gawi nga ilang ipakita, kay suyaan man ka, di gyud ka ka-appreciate. No? Magpulo paminaw ka, magpulo pahiyom ka, pero sus pagkaingon ang iyang mong utok kay naong biyain niya. Kasi bisan gani sa Facebook, bisan gani diha sa social media, ato man gihapon maipakita atong pagkasuyaas, kulo click kulo like dayong heart, pero ang imong kasing-kasing na gwapa pa man ko ani niya. Suyaan, capital sin, kini mo ay hinungdan ngano nga bisag unsay gihimo ni Kristo dito sa iyang kaugalingong lugar, ang Nazareth, nga iyang gipakita ang mga maayo niyang gawi, ang pagsangyaw sa maayo niyang pulong. Mingon pa gani siya nga kining atong gibasa karon inyong nasaksihan dinhi kanako. Pero unsa may ilang gihimo? Pastila, no? Naglagot man hinuon silag maayo nga nagpaminaw sa kaanindot sa gisulting Kristo, unya ilang gidala si Kristo ngadto sa tuboy sa bungtod kay ilang ihulog sa pangpang. Ngano man dili sila ka-accept nga si Kristo nga ilahang kaubang silingan sa una, nga nakaila sila sa ilahang amahan nga karpentero nga si Jose, nga nakaila sila ni Maria, unya si Kristo karon ang mutudlo nila ani nga niingon nga kining inyong nadungog ako ni ka lang. Ang pagkasuya sa mga tao mo'y hinungdan sa pagsira sa ilang pananaw, pagsira sa ilang dalunggan, sa pagpaminaw sa maayong pulong, ug kundili ma-check ang atong kasuyaan, makapatay gyud tag tawo. Tanawa unsay mahitabo, ang usa kasuyaan, ang usa kasuya, no, ang suya, ang envy, mamahimo siyang insulto, ug ang insulto magdala og violente. Kay lagi, tanawa ha, naglagot sila nga nakadungog ani, ilang gibitad si Kristo sa bungtod, kay ila untang ihulog. May nalanggani, no? Kay nakaipsot si Kristo sa taliwala ug mipahilayo kanila. Bantayan nato mga higala, nga dili mo patigbabaw ang atong kasuya sa uban. Dili mo patigbabaw ang atong kasuya sa atong mga igsuon. Dili mo patigbabaw ang kasuya sa atong mga silingan. Dili unta mo patigbabaw ang atong kasuya sa atong mga higala. Kay kun magpatigbabaw kini ug magpadayon kini mga higala, kini maoy makaguba, makagunob sa imong kinabuhi. Matod pa, ang 7 deadly sins maghatod kanimo ngadto sa impyerno. Karon ang pangutana, unsa may atong buhaton aron dili mo patigbabaw ang kasuya? Kay tendency man ni naa man gyud permi ato man gining mabati, di ba? Ayo jud kog ingnan ninyo dinhi wa gyud mo masuya sukad. Okay, tanaw na itong istorya, no? Halos tanang kasagaran, no? Daghan kitag mga panahon nga nasuya ta. Karon, atong dawaton na dawaton nga kita dunay tendency sa pagkasuyaan. Busa sa tanang mga higayon ang mga taong ni anato, dili nato makita ang iyang kamaayo tungod kay sarado na sa suya ang ato mga mata. Sarado ang atong dalunggan sa kasuya sa kamaayo sa ubang mga tao. Unsay atong buhaton? Usaray ako isulti. Ang pag-angkon nga ang Ginoo ang iyang gugma maoy magsukod sa atong pagkatao, dili sa gidaghanon kun unsay naa nato, kundili sa atong pagkatawo ug tungod sa iyang gugma kita iyang tagaan.
Karon, dili ta maglingi-lingi sa uban. Kay tendency is, iniglingi-lingi nimo, daghan yung mas gwapo o mas gwapa nimo. Iniglingi-lingi nimo, daghan yung mas kwartaan pa nimo. Iniglingi-lingi nimo, daghan ka makita mga fashionista. Unya kita, muragid ni atong gisulob. Katong balay, ingon ani ra gyud. Atong kotse, dili gyud kaapas atong uban. Kung galingi-lingi ka. Kay mo man na hinungdan sa pagkasuya. Unsa imong buhaton? Ayaw lingi-lingi, pundo. Tanawa ang sulod sa inyong balay. Kung naamoy refrigerator, kung naay tungag kilong karne, pasalamati ang Ginoo. Og ila duha og 3 ka kilo ila, problema na naila. Ang imo maone, tungag kilo ray na animo. So inang Lord, thank you kay imong gihimong tunga. Basog ugma, usa na ka kilo. Inigtanaw nimo sa salamin, ha? Kanya pagtanaw nimo sa imong nawong, moingon ka nga, oh my goodness, ninipis naman ang akong buhok. Gaha atong niaging tuig, di pa man kaayo, karon nipis naman ni. Pasalamati ang Ginoo, kay dako nakaog agtang. Inanaar man na siya. Kung ang akong nawong, ingon anira, huy, ang Ginoo biyang nihatag ni mo anang imong nawong, di ba ni palami ay nawong, kay dito sa langit, wa naman ang nawong nga, lain naman ang atuang kinaiya dito sa langit, dinhira man na sa yuta. Kung ang imong kwarta, gamay-gamay ra karon, iphana o pila ka buok, unya inighuman ni mo gihap inang Lord, thank you ani. Kay kung maghisgot ka atong uban, daghan kitong ila, ang imo, mura ni. Thank the Lord for that. Take note. God loves you. And if He loves you, that means He provides. Muhatag siya ninyo. Inani ni siya. Ang gugma, muhatag yun na siya. Gani, sa taong mahigugma, ikaw kung nahigugma kag maayo, ikaw maghuna-hunag unsa imong ihatag sa imong gihigugma. Unya, imagine kung ang Ginoo mo ay tag-iya sa tibuok kalibutan. Unya, nahigugma nimo, di mo hatag siya nimo. Kaso lang, ayaw pangayog daghan, ug mas grabe pa imong gipangayo. Ang problema mauni, paabuta ug unsay ihatag sa Ginoo, kay ang Ginoong nahigugma nimo muhatag na nimo. Ha? Ikaw po, di ba? Ikaw po kung nahigugma ka, dili po ka magsigpangayo. No? Kung naa kay uyab di ay, mayon day ka pirmig, tagay niya ako grilo. Oy. Tagay, ay, birthday na ako, tagay niya ako og sapatos. Sige, sige, na. Ikaw po, kung nahigugma ka, ayaw paghulat nga pangayuan ka. Hatagi! Inigtanaw ni mong wa pa siya rilo, paliti siya og sapatos. Ha? In other words, tanan nga naa sa inyong panimalay, gasa na sa Ginoo. Tanan nga ang imong nawong, ang imong pagkatawo, gasa na sa Ginoo. Kung kinsa ang imong mga anak, ang imong pamilya, ang imong silingan, ang imong pagkaikaw, ang imong kinabuhi, gasa na sa Ginoo. Iphana. Count your blessings. Do not count the blessings of the others. Because little do you know, nga daghan kaayo ang gihatag sa Dios nimo nga wala gani nimo pangayuah. Munang magsigitag pangayo na dili ihatag sa Ginoo, bagulbol ang abot. Munang ayaw pangayo, inang Lord, I love you. Thank you for loving me. I love you so much, my Lord, and I love you more than myself. Never permit me to separate from you again. Then do with me what you will. And I'm gonna tell you, it's magic. Lord, I love you. And little do you know, He would say, I love you too.
where you are, who you are, what you have, are expressions and gifts of God's love for you. So ayaw kasuya. Huwag tanga ang kasuya. Because you have more than enough.